Kampante ang buhatan sa Malaybalay City Police Station sa ilang gitumbok nga prison of Antagasta sa pagmasaker sa tulo ka miyembro sa pamilya didto sa Purok 11, Barangay Manago, Malaybalay City, Bukidnon, adlong Martes sa Hunyo 3 ning tuiga. Nainabi sa XFM News Team si Police Lieutenant Colonel Jupet Paglinawan ang hepe sa Malaybalay CPS. Matud niya nga kampante kini kay aduna sila iligon nga impormasyon kalabot sa krimen o kampante usab siya sa ilang POI nga sakto ang ilang gitumbok nga tawo. Confident ko nga natay solid leads sa maong nitabo. Ang POI nato is confident po ta nga gitumbok na to ang saktong maong tao. O in a short while, ma-file ra nato ning kaso. Ang ato lang ini is nag-amping ta. Gani, doon na namatod pa sila'y positive progress sa maong kaso o giulat na lamang ang resulta sa fingerprint o DNA nga nakuha sa crime scene. With respect sa Barangay Managok, nanatay positive nga progress sa maong kaso pero dili lang nato i-disclose sa kahanginan pending ang atong investigation. Ato pagyapong gitagad ang feedback gikan sa SOCO mahitungod ining fingerprint analysis of the DNA nga nakuha nila sa maong area. Samtang aduna na sila'y resulta sa ikaduhang cartographic sketch o gitinguha nga ma-disseminate na kini alang sa dinaliang pagsikop sa suspeka o kakonsabo niini. Nanay resulta ang cartographic sketch pero dili pa lang na mo i-publish pending ang among pagpanangit sa ato ang IRED quarters. Amo asang pangitaan og pamaagi nga hatag na mo ni sa mga channel nga mas mga credible channels para ma-disseminate ni in time. Mga katrupa, para malikayan nga mohanap ang pananawa, inom og Vision X Plus softgel capsule. Ang naginusarang softgel capsule nga adunay lutein, zeaxanthin ug beta-carotene nga mga high-grade antioxidants nga makatabang sa tinaw nga pananawa alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako, Sanilo Tavios, XFM News.